Nehemias 8. Unya, sa pag-abot sa ikapitong bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsatag sa kalungsod. Sa unang adlaw ni anang abulana, nagtigom silang tanan didto sa hawanan sulod sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa tubig. Giingnan nila si Esdras, ang pari og eskreba, nga batid sa balaod sa pagdala sa basahon sa balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moises. Busa gidala ni Esdras ang basahon ngadto sa atubangan sa katawhan nga nagtigom, mga lalaki, mga babae ug mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza gikan sa sayo sa buntag hangtod sa udto ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa plataporma nga kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan, ug diha sa iyang tuo nagtindog si Matitiyas, si Shema, si Anaias, si Urias, si Hilkias, o si Maasiyas. Dapit sa iyang wala diha si Pedaias, si Misael, si Malkiyas, si Hashum, si Hasbadana, si Zacarias, o si Mesulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao nga diha sa ubos niya o sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan. O gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios. Ang katawhan mitubag, Amen, Amen. Uban sa pagpataas sa ilang mga kamot, unya mihapa sila o gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mitabang sa pagpasabot sa katawhan bahin sa balaod ang mga Levita nga sila si Jesua, si Bani, si Serebias, si Jamin, si Akob, si Sabetay, si Hodias, si Maasiyas, si Kelita, si Azarias, si Josabad, si Hanan o si Pelaias. Gihimo nila kini samtang ang mga tao nagpabilin sa ilang gibarugan. Mihatag silag binakba nga hubad sa balaod sa Dios o gihatag nila ang kahulugan niini aron ang mga tao makasabot. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga mo'y gobernador, si Esdras nga pari og batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tawo miingon. Balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios, ayaw kamo pagsubo o pagpanghilak. Unya miingon siya kanila. Padayon sa inyong nabatasan, kan-an ninyo ang lami ang pagkaon ug imna ninyo ang tamis nga bino ug padad-in ninyo jutayng bahin kadtong walay makaon kay balaan kining adlaw alang sa atong Ginoo. Ayaw kamo kaguol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo maoy maglig-on kaninyo. Busa gipahilom sa mga Levita ang tanang tawo. Sila miingon, hilom kamo kay balaan kining adlaw. Ayaw kamo pagsubo. Ug ang tanang mga tao nangaon og nanginom ug gibahina nila ang walay pagkaon. Nagmaya sila kay nasabtan man nila ang mga pulo nga gisulti kanila. Sa ikaduhang adlaw sa mga pangulo sa mga panimalay sa tanang katawhan, inubanan sa mga pari o sa mga Levita, nangadto kang Esdras aron pagtuon bahin sa balaod. Og nahibaluan nila nga nasulat sa balaod nga ang Ginoo pinaagi kang Moises nagsugo nga ang katawhan sa Israel kinahanglan nga magpuyo sulod sa mga balong-balong sa mga adlaw sa kasaulugan sa ikapitong bulan. Kinahanglan nga imantala nila og ipahayag sulod sa tanan nilang mga lungsod ug sulod sa Jerusalem kining mosunod.
Lakaw kamo ngadto sa mga kabungturan ug pagkuha kamo mga sanga sa mga kahoy nga olibo, aguho, mirtol, palmira ug ubang kahoy nga dahonon kaayo aron himuon ninyong balong-balong sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa gituman sa mataw ang gisugo kanila ug gihimo nila ang mga balong-balong diha sa ilang mga atok, diha sa hawanan sa ilang mga balay, o diha sa hawanan sa templo sa Dios, o diha sa plaza at bang sa ganghaan sa tubig, o sa ganghaan ni Ephraim. Ug ang katawhan nga miuli gikan sa pagkabihag naghimog mga balong-balong o gibuy-an nila kini. Nagsadya sila pag-ayo kay sukad sa panahon ni Josue nga anak ni Nun, hantod ni adtong adlaw ang katawhan sa Israel, wala man magbuhat niini. Ug adlaw-adlaw gikan sa unang adlaw hangtod sa pagkatapos, may gibasa sila gikan sa basahon sa balaod sa Dios. Gihimo nila ang kasaulugan sulod sa 7 ka adlaw, ug sa 8 nga adlaw naghimo sila balaang tigom sumala sa kasuguan.